Sa ngalan, samahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Mga igsuon, naa nata sa ikakauhaag usa nga Domingo sulod sa tuig ug gipahinumduman ta sa makausapa sa atong ebanghelyo nga kinahanglan gyud makailata ni Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas. Lingiay mong tupad nga kinsay makaluwas sa inyong bugas. Basig ang mga nagpautang dili si Kristo. Ug atong iampo nga muila unta ang tibuok kalibutan ni Kristo ug mutuman sa iyang mga pagtulunan. Iampo sab nato ang ato mga benefactors and donors, labi na ang nagsigig palit sa ato mga slots, nga unta hatagan sila sa Ginoo sa kaluwasan, lawas o kalat. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Kaluian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Thank you.
Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing linhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad niining kalibutan nga nagkausab-usab. Tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga labing lamhanan, adtoa kining tinugyanan nga atua sa Sebna, nga maoy nagdumala sa palasyo sa hari ug ingna siya, palagputon ko ikaw sa imong katungdanan ug ikaugikan sa imong nahimutangan. Ni adtong adlawa, paanhion ko ang akong sulugon nga si Eliakim, anak ni Hilkias, ug suluban ko siya sa imong bisti, ug baksan ko siya sa imong bakos, ug itugyan ko kaniya ang imong gahom, ug mahimo siyang pangulo sa mga molupyo sa Jerusalem ug sa Juda. Ug isangon ko sa iyang abaga ang katungod sa pag-abli sa balay ni David. Siya'y muabli niini ug walay makasira. Musira siya niini ug walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit daw usa ka ugsok ug mahimo siyang garbo sa iyang banay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong gugma ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ikaw o Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba, sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadayganan. Nagasimba ako dito sa imong balaan nga templo. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ang imong ngalan. Tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran, sa akong pagsangpit gipatalinhugan mo ako. Imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon.
ang Ginoo hataas, apan nagatan-aw siya sa mapaubsanon. Ug nakaila siya sa mapaitas-on, gikan sa halayo. Ang imong kaayo, o Ginoo, nagalungtad sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, pagkabandayanon gayud sa Dios ug pagkatulog karon sa iyang kaalam ug kahibalo. Kinsay makasaysay sa iyang hukom? Kinsay makasabot sa iyang mga paagi? Sumala sa giingon sa kasulatan. Kinsay nasayod sa huna-huna sa Ginoo? Kinsay makatambag kaniya? Kinsay nakahatag kaniyag bisag unsa aron iyang baslan? Kay siya'y nagbuhat sa tanang butang, ug nahimong maukaron ang tanang butang, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayao ni ikaw, O Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo ug dito nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag, ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon anak ni Jonas, bulahan ka gayod kay kining maong kamatuoran, wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa, sultihan ko ikaw, ikaw si Pedro, og ibabaw niining bato, tukuron ko ang akong simbahan, og bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit,
ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ang ugang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Unya, gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kanang Yahweh, simbolo na sa authority. Niya, si San Pedro, ang iyang simbol, Yahweh. Nga naman, tungod kay siya maoy dunay authority nga muabli og mosira sa ganghaan sa langit. Biliba, no? Muabli og mosira sa ganghaan sa langit. Kinsa may nipiyal niya? Ang Ginoo nga matod pas ikaduhang pagbasa, kinsa bay makasaysay sa iyang gahom, kinsay makatambag niya, kinsay nakahatag kaniya bisan unsa aron iyang baslan, kinsay siya maoy nagbuhat sa tanang butang og nahimong mao karon ang tanang butang pinaagi kaniya og alang kaniya. Grabe kaayo ang nihatag niyag authority kay maogyoy author sa tibuok, kalibutan, gahom, kinabuhi o sa paman, grasya. Kanabitang karon hapit naman ron ang kuan, hapit naman ron barangay eleksyon. Mag-piling naman tingali ni sila karong si Manaha atong iampo nga maayo lang untang kahimtang. Kanang mudaog ka sa eleksyon, unsa may imong bation inighatag sa kanang gitawag og authority, na bang inig oath taking. Unsa bation, malipay o magool? Ha? So, naminaw mo diha, wa. Kana bang inig oath taking ba sa nakadaog ang giproklamar sa komili, unsa may bation, magool o malipay? Oh, kala, authority na. Niya, kung mudaog ka isip, mayor, inig o taking, mag-ool, malipay. Hay may mas dakog kalipay, ang kapitan o ang mayor? Pindi. O niya ron, ma-presidente ka sa Pilipinas, inig o taking ni mo, malipay o mag-ool? Sinaka na kay authorities Pilipinas, dako anang krasyaha, unsa nakagnaa kay authorities langit, si San Pedro ragi nakadawat ana, pero dili na exclusive ni San Pedro, hangtod pod na sa pareha ni San Pedro nga mao ang iyang kaubang mga apostoles ug ang tanang mga magtotoo nga miproklamar nga ikaw, Jesus, mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Ang tanan nga mosulti ani, og nituo, og nituman, tagaan dayog authority. Maora ni authority nga wa magkinahanglan og eskwela. Kay kasagaran sa ato mga authority, kinahanglan magyog kang mo eskwela. Bisan gani ka ng managan o kanang mga posisyon sa barangay, ato magyong susihon o naabasad na grado o guay grado, mahingon mo tamihid man ta usahay. Ayaw, ano? Bugo kay nastanan. Ay. Niya sunod ay natong tanahon, ang ilang authority, naaban na siya kwarta niya, naay kwarta niya, naay, haka na, ito napiliyon, kabulahan ta na. Ugwagan ay kwarta niya, wanay ayo dita ka pangayog bugas ana. Pero ang authorities langit, way grado si San Pedro, pobre,
Way kwarta, pero maoy haod sa langit. Gikunabi, lingay mong tupad. Inaganahan pa kang muiskuyla o malangit. Hingin na. Naon sa may imo, muiskuyla o malangit. Daghan ba yung kayong nag-iskuyla? Panahon sa Jesus na si daghang mga lawyers, daghang mga nagtuon sa balaod. Pero wa kaila ni Jesus. Wa kaila. Ah, pagpangutan ng Jesus diri, kinsa man kuno ko sumala sa mga tao, nga sige lang taghap-taghap. Ikaw tingali si Juan nga magbubunyag, ikaw si Jeremias. Way klaro ba? Pero si San Pedro, klaro kayo. Ikaw, mao, ang anak sa Dios, ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Pagkaklaro, pasabot, wa na koy laing ilhon nga authority sa akong kinabuhi kung dili ikaw Ginoo. Pero karon kita daghan kay tagiila nga mga authorities. Ang unag yung authority ang atong self. Kinsa ninyo dinhi nga mosugot lag tamparoson unya mo patamparos lang ya puspikas aping taas ang kamot. Oh, tanawa. Di ba mo supak man kana pero pulong ba yan nas Ginoo? Authority ba yan nas Ginoo? Mao ba yan ay gitugot sa Ginoo? Matud pa ni Jesus, ang imong itugot din ni Siyota, itugot sa dito sa langit. Natanawa, di ba, ang gitugot din ni Siyota, atong supakon. Ang gitugot din ni Siyota, gitugot sa Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Kinsa may musugot ana, tasang kamot. Na, ito kayo sa kabukbata, nga gamay, maurigin ni Isa dito sa uployo. Aka na lang, authority ni Jesus nga niingon, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Kinsay musugot ni anang maong authority. Awa, gyapon. Sa may sunod pagyod. Niingon si Jesus, pasaylua ang nakasa nimong kapituan kapito. Kinsay musugot anang umaong authority. Nain isang usa. Way, klaro. Tulo ka buok. Oh, tulo. Kanang authority ni Jesus nga niingon, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad, taas ang kamot. Wag ya po. Sastilan. Sige, ato ko nun sa wayag review. Kanag yung nakita nato, gitugot ba ni Jesus nga pakuluran ang buhok? Oh, tanawa, di ba daghang any color? Gitugot ba ni Jesus nga kiskisan ang kilay o niya badlisan? Authority ba na nga gihatag ni Jesus? Gitugot ba ni Jesus nga magsige mo ginom anang pills? Aron di mga anak? Gitugot ba ni Jesus nga magpalaygit? Magpabasiktomi? Nda, hilom lagi mo. Gitugot ba ni Jesus nga mag-aborsyon? Gitugot ba ni Jesus nga magsigi kag panaot anang imong isig katao tungod las politika, tungod lang sa business, tungod sa kahakog? Gitugot ba ni Jesus nga magkabit-kabit, siging kinabitay? Ha, gitugot? Gitugot ba ni Jesus nga mag-premarital sex ang mga batan-on? Way mga kasal, siging tinukhangay? Oh, hilom lagi mo. Ang gitugot ni Jesus kinahanglan atong sundon. Ang gidili ni Jesus pinaagi ni San Pedro ayaw gyog supaka. Di ganita mo buhat sa gipabuhat ni Jesus o gisogo siyang balaod, gitawag nag sin of commission. Aon sana? Sin of omission. Omission, kay imong giumit, wa nimo buhata ang gitsugo. Mubuhat ganitas gidili ni Jesus, ang samana, sin of commission. Imong gibuhat ang dili ipabuhat. Commission and omission. Pulos ginasala. Unsa may mahitabo kung musunod ta ni Jesus.
Unsay mahitabo? Tagaan sa tanyag authority. Matod pas unang pagbasa, katungwa mo sunod sa kabubuton sa hari, ningon ang hari palagputon tikas imong gipuyan sa imong gibarugan. Palagputon tika. Nga kadto sang mutuman, iyang gibutang, siya mo'y musira, nga way makaabli, siya mo'y muabli, way makasira. Sa may pasabot, ana, duna kay ligon nga dili gyud matarog bisan unsa ligon nga baruganan way makapalagpot nimo. Tanawa na mga tawo nga magsigig sunod sa Ginoo, di ba relax kay na makabuhat ra gid na sila bisan unsay ilang gustong buhaton. Kinsa dinhing asawaha nga makapadayon ra gid sa imong paghigugmas imong bana bisan pag ang imong bana magbisyo, mangabit, mangulata pagyod, itaas ang kamot. Kada bang mupadayon na dyan kag higugma? Ah, tanawa, di ba pulos mo mga buangon? Mga asawa. Oh, kada bang makaingon na dyan ka bang, makapadayon na dyan ko, nothing gonna change my love for you. Nga naman, kay mao man na ang gugmas ginuusad nato, maumasad na atong sundon, giludan niyang naong, gikulata, gilansang sa krus, gibudhian, sige ramang gyapon sa gigug, mga naman, ligon man ang akong baruganan, way makapalagpot na ko, way makapatarog na ko, pero kita, pagkadali ang matarog, kadali ang malagpot, dali kayong mawagtang ang atong gibarugan. For better or for worse, in sickness and in health. Sa at panang usap, for richer or for poorer, till death do us part. Anhi, pa din himagsaad-saad sa simbahan. Kupot-kupot pas kamot. Ana. Magdrama-drama pa, video to the max. Ana. Dugay pa kayong muso diri, kayong magpicture-picture pa diya. Ighuman pa kayong, dugay pa kayong mga wagtang. Sige yung pusing, sapnay-sapnay naman. Talikod-talikod naman. Ana, video-videohan. Igabot pagyod nga to sa reception area, dugay pagyod kay musugod pangaon, abot pag tagurha ka oras, kay sigig yung binidyuhay, naghingoy-ab na lang ang mga nagtambong. Gutom na kayo. Kay kunuhay, ato gining i-record ang inyong paghigugmaay. Ah, dang tag lima katuig to, agabuwag na mga panuway ang dagko. Nga naman, kay gasunod, sa kaugalingong mga pagtulunan dili sa Ginoo. No, na siya. Kinsa ninyo dinhing mga banaha nga bisag magyaw-yaw sige inyong asawa, magsige pag inagpangaway ninyo, pero di gyud mo muundang sa paghigugma o sa pag-smile nila. Taas ang kamot. Oh, na, mayo, mayo. Kaya naagin ni Paas Isas kamot. Nautunta din na mga bakako, no? Duharasad ka buok. Luya. Ala. Oh, ganyan sakto. Kana bang mukumit yung ka ba? Hala na. Bisa kung sa panilang buhaton. Ligon kong baruganan. Matod pa ni Kristo. Murabag balay ba? Nga gituko dias bato. Bisag damagan panastanang mga bagyo, mga unos o mga baha. Magpabilin siyang magbarog nga ligon. Kay natukod sa bato. Matod pa ni Kristo. Ikaw, Pedro. Niining bato, tukuron ko ang akong simbahan, ugway makalumpag niini. Kinsa man ang simbahan? Kita. Kanang naglingko diha, imong tupad. Ah, sige, kanilang niya, gamay radyod kayo niyong gitugot sa Ginoo, palit mong slat. Gana, gamay radyod kayo nastanan. 100 pesos ang atong slot para sa holy pads. Haron maka-retreat in taong mga pare. Oh, tag 100 pesos. Kinsa ninyo din himusaad nga pader, dili ko muuli karong adlawas amo kung di ko kapalit og holy pads. Taas ang kamot. Uy, kaluoy, tulo ra kabuok. Magsigi mog simba din hi.
Kani pamoyboy naman gini. Sige mog simba dinhi, sige mog kalawat, sige mog pangayog pari, labi na gini ni kamatay, sige yung pamisa kada gabi. Nya karon mag-retreat mi, pangyuan lang mog tag 100 kada semana, di kun mo muhatag, kawa sa ninyo tao igabaw. So, joke rana, joke rana. Pero mura ba yag may pagkatinoon na gisulti. Pero salamat ha, nga nanay ni Tubag, no? Ang update sa atong holy pads, nga nakadawat na ron sila holiness, peace, and divine salvation. Ningabot ng atong halin as of yesterday og 5,774 slots. So, pakpak! Gusto pagin mong mabalaan, naapay 94,226 ka slots nga available tag 100 ragid ni pesos per slot nga palitan ni ninyo ha amo in taon ning gamiton karong November 7 to 9 pero mas maayog mahurot og palit karong buwana or sunod bakang buwan para in taon maluag-luag ng Dughans committee ani nga natay 10 slot challenge para ani pa sa ato patag 1,000 each para ni sa atong ikanapo nga foundation anniversary dinhi sa atong parokya. Nga 10 slot challenge ato pa mo palit mo og tag 1,000 na po ka slot sa holy pads. Nga as of yesterday nakadawat na ta og 354 ka 10 slot challenge. So pakpakan sa nato. Salamat kayo. Sa ato sang 10th anniversary isi parokya karong September 5, 2023 nasa tay mga ginagmay nga activities. Una, maghimotag 3-2 mass sugod sa September 2, Saturday hangtod sa September 4 alasay sa buntag o alasay sa gabi ang atong 3-2 masses. Unya, naatay motorcade inighuman sa alasay sa gabi nga mo nga 3-2 mass pasabot September 2, 3 and 4 libo ta sa atong parokya. Nga inigka 5 ang atong high mass concelebrated mass alasay sa hapon nga human ana naatay panihapon sa musimba lang na ang di musimba why kaon. Ang musimba ra may atong tagaan og ticket sa para sa panihapon pero nasa tadihay banda-banda live band dinhilangkod sa atong parokya nga mga banda nga local talents para lang sa atong dinner nga gamay nya pwede mo tan-aw dito ang uban nga wa musimba pero ang nisimba maoray atong tagaan og unag pagkaon og nay sobra atoy hatag soban. Nya dayon naatay special slot ani kay naaman tay budget nga 600,000 manghatag sa tag mga bugas 5 kilo packed rice ngadto sa atong category D nga mga pamilya dinhi sa atong parokya. Kay bawo mo og unsa no ning atong mga categories ang A kanang nindot og balay nindot og income di na naangay hatagan. Ang category B nindot og balay dili kayo nindot og income di sana tagaanan. Ang category C bati og balay bati sag income ma medyo tagaanan po na pero kaning D purting bati ag balay hapit pagyod way income mo na atong category D mo na atong tagaan. So kung doon na mo yung mga 5 kilo packed rice diha ipanghatag na gikan karon hantod pizza 4 kay pizza 5 pang distribute na ngadto sa category D sa tibuok natong parokya. So hatag mo ani special slot tag 100 gyapon pesos nagkinhanglan ta og 6,000 ka 100 pesos a special slot niya angan aning maong slot healing strength and spiritual growth each SSG healing
strength, and spiritual growth. Nganong mao man atong title? Si San Vicente Ferrer nga atong patron, healer. Ang atong parokya nagkahiusa strength nga spiritual growth kay nagtubo ang atong parokya, nag-anam og kadako, nag-anam og kanindot. Mao na naasad moy spiritual growth. Luya magkaimog mga nao. So mao ni ang atong special slot. Nganong ato man ang gihimo? Gitugot ni Ginoo. Unsa may gitugot sa Ginoo? Maghigugmaay kita sa mag-usa kalawas. Usa kalawas pasabot unsay activity sa usa, activity sa tanan. Nya kaya nga tong parokya maghimo man sa anniversary atong apilan. Ang atong kaparian sa Pilipinas maghimo mag-retreat atong apilan. Di tingita maka-apil sa retreat, pero kutob sa atong i-apil ngadto, mahimong koneksyon nato sa mga grasya nga madawat sa tibuok simbahan. Ingon ana ang gitugot ni Jesus, dili ng panag-away, dili ng pagsigig dinautay. Muna iampo nato ang ato mga politicians karon, labi na kining managan sa posisyon sa barangay, nga dili unta mo magsigig dinautay, di mo magsigig away, dili mo magsigig sinikmatay. Kay inyo nang buhaton, palagputon mo sa Ginoo. Unsa may unang mulagput, ang imong kalinaw. Wa na kay kalinaw. Sunod nga mulagput, ang imong kalipay. Wa na kay kalipay. Ang sunod nga malagput, ang imong kabalaan mawagtang. Wa na gani ning tulo, ang imong naong murag patay, bisag buhi pa ka. Sa tuwi mawa, kalipay, kalinaw, o kabalaan, KKK. Lingi ay mong tupad, ing nanapa kay KKK, di ha? Kantong na ay KKK, kalinaw, kalipay, o kabalaan, bulahan yung kaya na, manindog ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Ponso Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo kaadlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa Dios mamahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sama kang Pedro, makaila unta kita kang Hesus, isip atong tinuod nga Ginoo ug bugtong manluluwas. Busa mo dangop kita sa Amahan nga masaligon ug moingon, Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mutubo ug mulambo matag-adlaw, diha sa pagtuo ug sa paghigugma kang Kristo ug sa iyang simbahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga sakop sa simbahan sa tibuok kalibutan, kanunay mahunahunaon sa ilang katungdanan, sa mapaubsanon ug matuohong pag-alagad sa kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanan nga nagtinguha sa mas halawm nga pag-ila kang Hesus, makaangkon ug hait nga salabutan diha sa balaang kasulatan ug sa mga pagpanudlo sa simbahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga batan-on,
magmanggihatagon sa ilang kaugalingon ug mosanong sa tawag sa pagkapari ug pagkareligyoso, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag o financial o lain-lain hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga sila nga nangamatay, ilabi na sa trahedya, sa hinanaling kamatayon, sila nga nangamatay nga walay tagtungod, nga muhipos kanila, makadangat unta sa langit nung puloyanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Makagagahom o guway kinutubang Dios sa imong mahigugmaon nga gahom o kaalam, dawata ang among mga pagampo nga gitubo'y namo dias gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagay pahimaya sa yangalan, alang usab sa atong kapustanan o sa tibuok iyang santos na simbahan. O Ginoo nga maluluyon, ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo maoy naghimo kanamo nga katawhan sa Dios diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw ug kahiusa nganhi sa imong simbahan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan. Nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga muatubang o muaalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, ania nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitong amahan, ginamit ang mga pulong ni Heso Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli ug agaka ang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga lingkod, makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine authority. Nya kaning divine authority mao ni makapahimo natong lig-on sa atong baruganan nga makapadayon ta paghigugma o pag-alagad sa tuig sikatao bisan pa og naay mga paghulga o mga kalisdanan. So salamat sa mga nialagad nato dinhi kaning atong misa karon, ang atong mga pimag bihas gawas, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga usherites, ang love offering assistants, ang atong mga sacristans, ang atong mga IT, SOCOM, ang atong mga parish personnel, ang nag-decorate nining ato usab nga mga altars, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Parish Choir, ug ang tanan nga mihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers, sila si Mr. Nick ug Mrs. Mylene Onyong and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So, mao na to no, ang atong holy pads or holiness, peace, and divine salvation nga slots para sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9. Ang atong halin, niabot nag 5,774 slots, anaapay 94,226 slots, nga tag 100 pesos per slot.
niya giawhag sad mo nako sa pag-appeal sad sa 10 slot challenge in honor sa atong ikanapulo nga foundation anniversary sa atong parokya. Niya, as of yesterday, anaana say 354 ka 10 slot challenge. Pakpaka nato ang tanan nga nipalit og ni-appeal niini. Salamat sa Ginoo. Natay bag-ong slots, ang healing, strength and spiritual growth is HSSG alang sa atong foundation anniversary celebrations. Natay 6,000 ani para sa 600,000 nga estimated budget para niining tulo ka adlaw o upat ka adlaw nga celebration. Tulo ka adlaw nga tridu umas o motorcade, niya usasad ka adlaw ang atong celebration masses sa Pizza 5. Niya ato karong tanaon sa makadiyot ang update sa trabaho sa atong kumbinto. Sa gihunong nato ato mga slots ani pero padayon ang trabaho. Na o himo ang mga o concrete ang mga pedestals labi na gyud ang tungtunganan sa dako nga image ni San Vicente Ferrer antong kinatumyan sa ang atong interior design designs ato pang gisigihag discuss basin pag ma-finalize na in few days from now. So, salamat kayo nya padayon sad mo og support sa atong YouTube channel ang Patriciano Ubod. Kinsa man ninyo dinhi ang gasige nagyog view kada adlaw taas ang kamot. Daghan-daghan na malangit na mo kamong uban wa pa mo ka view padong ra gyud mo purgatorio bitaw view lang gud nya kuan like share subscribe naa tay mga 164,000 nga mga subscribers nya for the month of July naka-income ta sa YouTube nadawat nato last 2 days ago nakaabot og 159,000 pesos ang atong nadawat. Salamat kayo. So, tungod ni sa inyong pagsigig like og share atong month of June 134 karon 159. Sige pagyud mo view like ana makaton pa ta
ma-reminded patas ako mga previous nga misa o mga wali niya human makahatag pagita o additional financial nga tabang sa atong mga charitable activities. So ayaw sad mo kalimot sa pagpadayon, sa paghatag sa inyong love offerings para sa atong parking areas o sa atong mga CRs. Salamat kay ninyo ana, inyo ginang gimaintain, nakatabang kay nagdako. Naay gamayng adjustment sa ato dinhing misa sa among pag-entrance o pag-exit. So kung Sunday mass, ako naning gisugdan karon nga mupaso na gyud diri ang dihat gikaspultahan padong diri ang mga ministers, lectors sa Christians, lectors o pwede lay ministers nya dayon ang pari nga inig human sad final blessing muanha sad medihas ubos maglinyami nya human mubaw dayon kuyog pare nya mubalik silag exit dire nya ang pari diha og naay gustong mo bless sa pari duola ninyo kay niglingi pare wa gani ni dool sibat dayon na so kung naay mo dool ang pabless no mga bata mga dagko. Og nasay gusto mo gako sa pare, pwede sa iya. Ay lang kayo palabi eh, kay basing ma-develop niya noon ta. Niya, kung naay magpa-picture, nasay mga sakristan nga mo assist. Ay lang mo pag dinamagay aron pag-picture, kay dili man sa ni mahurot ning naong nato, no? O kinsang pare diri nga mumisa. Inyo na nangkuan. Okay, nindog na ta. Salamat kayo sa inyong padayong pagda sa inyong mga bata dinhi o sa pagtudlo nila unsaon pagsimba. Atong hatagag masipang pakpak ato mga children. Congratulations mga children. Salamat kayo sa inyong pag-anhi kanunay matag Domingo. Unsa ganito'y atong motto? The best place to visit is the church. The best activity to participate is the Holy Eucharist. Sige lang ginag-memorize hangtod mo mga matay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Sab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Naday additional, pwede na mo maka-exit either diha or diri sa mga side doors sa kilid. Nya hapit mo dito sa gawas kay naa dihang atong holy pads. Ang dili mo hapit mapurgatorio, ang mo hapit nya mo palit malangit. Sige, ayo-ayo.